walking sa Esplanade. Late ako sa usapan na 5 o'clock. Pero hindi ko sure kung diri nga ang akong mga iso and sis kag Brad. So, I just start walking. Mag-uran pa. Okay. Capture. Tuyo, patakon. Ay. Ano? Hindi mabasa. Kanami mag-walking. Budlay lang magbugtaw temprano. 4:20 a.m. Ang akong bugtaw ay 7 o'clock. Turong na nataliwat pagkabata. Tunog pa ang mga iya man ta. Okay. Tawhay. Kamay pa lang ang jogging kag naga-walking. Pero nami daad kung may imaw. Dali ang mga boat. Dili siya. Dili ang sakayan. Balas naman likod ko.
Diba?